May mga tao nga sakto og tiil, sakto og kamot, sakto og mata, sakto og naong, pero magtan-aw sa samin, magmahay sa ilang dagway. Ang handom sa Ginoo, tanan gyud untang tao maluwas inigbalik niya. Kung hapit na moabot ang Ginoo, moabot ang panahon sa kalisod, imong utok nga nanas kwarta, di nakakita sa Ginoo. Kwarta naman pirmi ang nasi mong una-una. Maayong gabi sa tanan natong mga audience, sa mga viewers nga naa diha karon, atong pagatun-an ang suhito or title sa ato ang mensahe, one of the solutions could be you. So meaning, if we talk about solutions, meaning there is a problem. So kung naay problema, atong tun-an karong gabi una, unsa ang atong mga problema, then unsa ang problema, nganong nahimo man ta nga kita ang usa sa mga sulbad o solutions. So karong gabi una, one of the solutions could be you. So, ang 1 Timothy chapter 2 verse 4 from the New International Version, it says, God wants all people to be saved. Maugyo'y handom sa Ginoo nga kung mahimo, kitang tanan maluwas. Maugyo na iyang tinguha nga, wa gyud untay mahabilin nato, pero usahay, ang desisyon sa tao, maoy magdumili sa pagduol sa Ginoo. But God is very much willing to forgive you and me because He wants us all to be saved when Jesus comes. And I would like to tell you, after this presentation, nga makahibaw na tas prinsipyo, unsang mga ilhanan sa hapit na moabot ang Ginoo. And one of the greatest challenges, who could be His agents to prepare the lives of the people before His impending return. Kinsa man iyang gamiton. And I would like to tell you, kung after aning presentation, makahibaw na ta unsa ang mga ilhanan nga hapit na moabot ang Ginoo, gusto niya nga ikaw ug ako mutabang pagpahibalo sa mga tao, maunay iyang problema, kinsa ang mutabang, and you are one of the solutions to help spread the gospel. And we are all of us are invited to participate in the spreading of the gospel. One of the solutions could be you. Okay, 2 Timothy chapter 3, verses 1 to 5. It says, this is about Paul's final letter to Timothy. But understand this, that in the last days, meaning it refers to the nearness of Christ's coming, there will come times of difficulty. Na ay moabot nga panahon kung hapit na abot ang Ginoo, moabot ang panahon nga malisod. Kaning bayhana ba? Nakita ninyo kaning bayhana? Believe jud ko ani niya ba? Na-touch jud kay ko ani niya na. Iyang mata gioperahan, na iyang murag ulo dapit marog sa utok gioperahan, iyang liog gioperahan. Mugawas ba ni ang sounds ani Engineer Clyde? Ha? Okay? So unsaon na nga ang ma-touch na ang kanang naay murag arrow for play. Kay gusto nako tagaag emphasis ang iyang first line sa iyang kanta nga naa siya ano. So diha sa ubos ni Stapsa. Ang point nga gusto nako ba? With her situation, nga ang iyang mata usa na lang kabuo kay gioperahan iyang mata, gioperahan ang iyang ulo, gioperahan ang iyang liog, pero mukanta siya. Ang first statement nga iyang gikanta, first line nga iyang gikanta, I love you, Lord. Pero na ay uban, wala gioperahan ang mata,
wa gioperahan ang utok, wa gioperahan ang liog, magsigig mahay sa Ginoo. Pero siya nga mauna ang iyang sitwasyon. Ang first niya nga stanza mo ingon pag siya, I love you, Lord, for the mercy. Sa ito'y sunod, never fails. Grabe, Giselle, ganina sulo. Kanina pa dyan ko nakadungog ni Ma'am Giselle nga. Grabe, abin ako maputol yung liog sa kataas na, pero nadara man sad. Huh? Nindot ba kay blending ang mga kababayan ganina nga among mga female. Dapat mag-practice mo kada gabi ha, para nga at least manganta na po mo sunod nga pipila ka mga gabi. So, I love you, Lord. Padayon, good palihog, engineer. Stop. I will sing of the goodness of God. Wow! Kanindot! Na yung mga tao nga sakto og tiil, sakto og kamot, sakto og mata, sakto og naong, pero magtanaw sa samin, magmahay sa ilang dagway. Ang gusto sa Ginoo nga, bisan unsa nga anaan nimo, bisan unsa imong sitwasyon, you must be thankful to the Lord. And we must be contented of the blessings that the Lord has given us. Bisag unsa ang naan nimo, pasalamati ang Ginoo, and you will be happy and you will be satisfied. Pagbasa nako next. Nagbasa ko ani nga kaagi ni Maria ba. 2-year-old siya, namatay, 2-year-old siya, gibiyaan sila sa iyang mama. Pag edad niya 9-year-old, nakadawat silang informasyon nga ang iyang inahan namatay. Gibiyaan sila, wa na mo balik. Pag edad niya 9-year-old, namatay ang iyang mama. Kung kamo ana nga sitwasyon, dili lalim. 2 anyos pa ka, wa na kay inahan mag-atiman nimo. Pag edad nimo 9, namatay ang imuhang mama. But I would like to tell you, this lady, iyar gyud ihatag sa Ginoo ang iyang kinabuhi. And somebody sponsored her study. Human ni graduate siya, nahimo siyang stewardess. Sa diha nga nahimo siyang stewardess, ang Emirates Airlines. Nangita sila og kanang pang VIP nga stewardess. Of the more than 100 applicants, Maria was one of the 2 were chosen to become VIP. Then, sa diha nga nahimo na siya stewardess, ang iyang sweldo, iyang gikuan, naghimo siya ministry, education for the children. Then, ang permiro niyang gisponsoran, 36 kabuok mga street children iyang gipa-eskwela. Ug karon kon imong basahon, more than 600 na ka mga street children nga iyang gisponsoran. Ang point nako ba? Sa iyang sitwasyon, ang uban ni ana way siguro magpamabdos na lang. Ang uban ni ana way siguro mag-adis-adis na. Ang uban siguro ni ana moadto na og asa nga mga lugar nga murag ngit-ngit na ilahang paglaom. Pero siya mapasalamaton sa Ginoo, nakashare pa siya sa iyang panalangin na ay mga bata. Mabitano, di ko kalimot ba? Kani si Brother Danny Antawan ba? Nag-eskwela siya theology sa Mountain View College. Pagka 4th year na niya, working student, pagka 4th year na niya, ang nahitabo, di naman siya ka-graduate, kaya wala naman siya sponsor. Maundang nagkitunda siya. Nakitaan siya ni Pastor Serrano, nag-istorya sila. Gipangitaan siya sponsor. Karon si Danny Antawan, nahimo naman siyang matawag na to, kwartahan na, kay negosyante naman. Ang iya na siyang ministry, kung kinsa nga estudyante iyang mahibawaan nga
dili makagraduate, pero senior na, maupoy iyang padayon og eskwela. Mura bitaw ka ng prinsipyo sa I owe you a push, nga nay na abiriya, giguroy siya, giduot siya. So ang nahitabo, manuot na sa siya. Iyan po. Kung unsang panalangin nga imong nadawat sa Ginoo, ipahat sa dimo sa uban. Mao bitaw na nga ang akong commitment gyud. Kada buntag, basta mo padung ko sa opisina, mo pauli ko, SRP man jud ko moagi. Halos mapuno na ang akong sakyanan, sulod o padung luyo. Kay ngano, tungod na sa akong kaagi nga, Campus 7 pa min-assign ang akong papa ug mama gi-assign sa Campus City sa mission na may campsite dito. Hunungan ko adtong among silingan nga ganlag Siano Sugarol. Ang apelyido Sugarol. Nya Siano ang pangalan taga Campus City. Unya naaman to siya GP nga gamay kaayo bitaw nga murag rilid ang pintal nga karaan gyud kaayo. Ining-ingon gyud niya, "Dong, asa mga mo uli ka sa Campus City?" Inamas ta bunok ko mag-atang. Magkubo-kubo akong dughan sa kalipay ba? Makaanak ko ba nga? Nakaunohon na, gyud pasakay na ko, no? Inig makasakay ko niya, moingon na ko. Kung tugutan ko sa Ginoo, nga na ako'y sakyanan, magpasakay gyud ko. Kay dili lalim ang kubo-kubo sa akong dughan nga, magsakay ko sa iyang kagang-kagang nga, medyo di good kay arang-arang, pero ang first nga gihatag sa Ginoo sa kuha kay motorman, disik pastor ko sa Masbate. Tagabiin naman ko mauli, gikan sa distrito padung sa Mua. Kita man kong tiguang nga naglakaw. Lalaki. Akong gipasakay. Pag abot sa balay, nakibaw akong ugangan o akong asawa nga. Nagpasakay ko. Kaya namin ingon, si Joer ba nagpasakay o kuan ni so-anso? Ingon akong ugan. Huwag kakibaw nga. Ilado to din eh. Ilado nga unsa. Kanang, kuan ba? Magabi eh. Pag si Oroy, kung nagpasawa, pagklaro ha, tingaling natakda, nakaghiyup-yupan, undiri. Ingon ko, bahala na diya, unsa na to, ko. Kaya yung isip, mulupad kaya karong gabi mauna na. Ang buto ko pasabot, bahala, nag-asa na siya, basta kay, mubalos ko. Mao na nga pag naanami inana ko sakyanan, pasakay ko at least makasave og 35 ang pliti sa mga tao taga SRP pa doon sa bahalag unsa na nakapuno ako sakyanan. Kapila na ko gidakop pero wa pa jud ko ma-issue sukad by God's grace. Akong inon ang pulis. Sir, asitom maluoy taon mo ana mga pobre nga nangatang diha. Namukong gani na kaway plite. Kano pasakyon. Hangtod daghan na kay kung kaila ng taga-tangki, kaila na ako mga ngangod. Kay tungod sa, dosi na siguro ko katuig diha, mao na akong ministry, wa naman ko'y panahon. Kanang luyo sa amon sakyanan, mga igsuon, igagaw, naanay mga pisi. Daghan na kay mig natabang anang guroy, sa maskin asa may magbiyahe. Kani siya, si Maria, ang iyang panalangin nga nadawat sa Ginoo, ang iyang kalisdanan, dili tiyaw. When you're faced with challenges, there is often an opportunity hidden within that. You know, gusto lang yun nako ba nga ibalik sa atong una-una ang 1 Timothy. That God our Savior, who desires all people. Ako ginang gipula dihang dako nga all people. Kay tagaan akong emphasis, i-emphasize nako nga ang handom sa Ginoo, tanan gyud untang tao maluwas inigbalik niya. Wa na gyud tay ikamahay sa Ginoo, kay ang iyang handom nga kun pwede kitang tanan maluwas. God our Savior, who desires all men, all people to be saved and to come to the knowledge of the truth. Iyatang gitagaan nga, kung hapit na kumubalik, naghatag siyang ilanan.
Ingon siya sa 2 Timothy chapter 3 verses 1 to 5. But understand this, that in the last days, it refers to the nearness of Christ's coming. There will come times of difficulty. Kung hapit na moabot ang Ginoo, moabot ang panahon sa kalisod. Nakahibalo ba mo? Political unrest, social injustice, climate change, marital problems, economic inequality, global health crisis, environmental degradation. Of all those, ang usang nga tagaan akong focus is marital problems. Daghan na kayrong problema nga ang mga kaminyoon nga bungkag. It's because kung hapit na moabot ang Ginoo, kabahin na sa mga ilhanan nga hapit na siya mabalik. Malipay ra bagyong yawa basta mabungkag ang pamilya. Mabungkag gani ng pamilya, mabungkag sa ng worship. Mabungkag gani ng pamilya, mabungkag ang worship, mabungkag sa kasagarang kaugmaon sa mga anak. Magpabadlong ganing amahan, intak pa ng mga bata sa inahan. Pero magpabadlong gani ng inahan, kay aginatanan. Kay kun ang babae mao'y magbinuang, ang amahan di pa na makahagog atiman sa mga bata. Pero kung ang laki magbunuang, ang inahan, iya pa nang maatiman ang mga bata. And that marital problems is one of the signs of Christ coming. And according to Okta, sa ilang research, last 2023 December, 41% of the Filipinos in favor to legalize divorce. 41%, ha? 41. Kabuok tao nga gusto sila nga ang divorce sa Pilipinas malegal. 51% dili sila gusto nga ang divorce sa Pilipinas mahimong legal. And 8% are undecided. Why in the last times? Why in the last days? There will come times of difficulty because the people will be unforgiving. Dili makapasaylo. Lovers of themselves, self-centeredness. Mo nagingan lang ka ng kulang sa pansin. Panaingon sa si Pastor Berliso daw sa estudyante pa, di ko nabintaan sa kaki-speak. Amo man kung ginikan, tuwa sila sa bukid. Gikan ko grade 1 ako rega. Maniho sa kong kinabuhi. Di sa lagtang. Iskwilag EVA ako rin magbuot. Naara ko sa kong lula. Nya akong lula matuog lang di kibawag asa iyang apo. Mauli ko kadlawon wa kibaw akong lula. Unya inig magkuan gani mi kana mag-training mi sa Isbisayan Academy. Ang amo ang kuan dito kanang sa pathfinding ba si Sir Noval. Nya anha man na siya sa administration building magdadag microphone. Inig ingon anak. Barliso! Tarantado! Alipayan ako anang tanan tao diya sa kuwa. Stang ispiha gid eh. Grabe gid. Lipay kay ko anak. Musyagit na kanina si Sir Noval, lipay kay ko nga. Kana bang muna nga when I was invited to be the week of prayer speaker in Isbisayan Academy, now Adventist Academy Cebu. Gitawag nako ang tanang mga anak nga wa nay papa. Gitawag na kong tanang anak nga wala nay mama. Gitawag na kong tanang estudyante nga walay papa, walay mama. Gitawag na ko ang naay papa pero wala diha sa ilaha. Naay mama wala sa ilaha kay tunas laing papa. Lalimang ka ang nangari sa atubangan sa pulpito, wa masud diha ng uban sa ubos 200 plus. And I said to the teachers, to all of you teachers,
These are the students who need your love. They need your attention. After ato ang mga maestra nga nagsigig pangasaba, nangaig pasaylo, sorry. Ingon ko, nganong nainana na sila, kay gusto sila inyong tagaag panahon. Wa man sila ginikanan sa ilang balay, wa ilang papa, wa ilang mama, kamo ang ilang gikinahanglan nga maoy mo't ganoy nila padung sa Ginoo. Self-centeredness, lovers of themselves, gusto lang ay. Maubitaw na nga, namagyot siya ron si Sir Banday, diha, may siya balik-balik ko na dyan niya ay nag-drill me, membro man ko sa banda. Ya si Sir Banday kay fans ng mga girls na nasa among panahon. Kay gwapo ba kay Sir Banday bisan hantod karon tan-aw ng porma na. Wa gyud mo dako ang tiyan. Kaming iyang mga estudyante natiguwang siya wa naapsan na lang namo. Ya ako gisungog ang among mga classmates ay na lang mo paghunahon ng Sir Banday di mo kapasar sa iyang standarte. Wa ko kahibaw nga si Sir Banday din nilipot na. Nya magdadama na siya katong murag plywood bitaw nga nay puthaw-puthaw nga iyang butanganan sa iyahang attendance o unsa ba na iyang note-note hapakon bitaw nung akong lubot pertigyong sakita hangtod karon madumduman pa nako ang kasakit ma-imagine pa nako ang kasakit sa iyang gihapos akong lubot pero bisag presidente na ko, basta suguon ko Sir Banday, sugot gapon ko ba? Kaya nga no, ang akong pagtahod niya, makaingon ko ba nga, kabahin siya nga nainani ko sa iyang training. Pero ang point na ko ba, ganahan man kay ko ito panahon na nga mabadlungan, murag lipay kay ko ba? Ha? You know the favorite letter of Lucifer? Kanag yung I. Ang pride sa tao, mao ginay makaamong. Mao bitaw ng Proverbs 16, verse 18, from the King James Version. Pride goeth before distraction. Una, mabungkag ang imong kaugmaon. Una, kamobiya sa imong pag-alagad. Una, mabungkag ang relasyon sa manag-uyab. Una, mabungkag ang relasyon sa magtiayon. Una, mabungkag ang relasyon sa managsuon. So siya, garbo ragi sinugdanan anak. Nalimtan ako akong panyo sa akong opisina da. May tagnaa dire akong sekretary kay makuha dito. Pride goeth before destruction. And Lucifer's favorite letter is letter I. Mao gyud na iyang paborito. Ako. Ganahan gyud kay na siya. I would like to remind all of us, including myself, I is always the center of sin and pride. You spell sin. I is the center. You spell pride. I is the center. Maghisgot gani kag garbo, maghisgot gani kag sala, ang sentro ni ana, ako. Daghan yung mga magtiayon na bungkag tungod anang ako. Nag-away ang magtiayon. Ingon ang asawa, ay buwag na ta. Ingon ba na? Sige, buwag. Nya asawa na to mga anak, uno man nakabok. Sa ato ba inon? Tulo-tulo ta. Ingon asawa, ako yung unang pili. Ingon ba na, dili, ako yung unang pili. Banagog ko. Kipili man sa bana ang mga arang-arang ugnaw. Yan gipili. Thank you, sis. Gipili niya mga arang-arang ugnaw. Ingon din ang asawa. Oy. Una-una biya kagpili sa mga arang-arang. Sultian ti kado og wa ko maning kamot di kita ka anak og mga medyo arang-arang ugnaw. Kung ikalay akong gisaligan, di ta ka anak anang mga arang-arang oy. Ang bugira sa kambayana ba?
Basig na ning kamot sa siya, o diin siya kato niya panguliktaha to nga. Anong nakaanak na siya mga arang-arang, nga ilang mga naong alimuot mag-ayo. So, buot hinaguan siguro to niya. You know, I is always at the center of sin and pride. And let us be careful. You know, Satan, I will ascend to heaven. Ang last niya, I will make myself like the Most High. Tungod ni ana nga gusto siya nga siya gyud mahimong labaw. Ang nahitabo sa iyang kinaiya, nag-rebellious siya sa Ginoo. Tanawa ko na yung mga politika di sa ato, Kinsa ganin ang gusto mo puli, kinanglan siya ay may laki, ang galingkod mo ay bati. O may kasagaran. Kay gusto man mo puli, kinahanglan kontraho niya. Pride, he wants only to be served, wants only to be appreciated, wants only to be recognized. Kung di ganin mo ma-appreciate, ay bati ka ng pagkatao. Kinahanglan imo ginang unahog daig. Pag mata nimo kung asawa ka, nya imong bana, may pagkakiispi, pag mata nimo, ikay mo nag-kiss. Dili imong bana, may muuna. Ikaw man, lutuan nimo, andaman nimo, kinahanglan sa CR, nanatanan, iyang ko, naong to, dito, Kung magka-timing, puro sila kiispi, di mo ingon po ito nga sa patyon, di ka noon. Kapoy, ni kinabuhi, oy, sige lang kag ikaw. Ako na sad, because marriage is give and take. No time for their parents. Ila lang kaugalingon. No time for their siblings. No time for their children. No time for their husband, their wives. No time for their friends, relatives. And above all, no time for the Lord. Ang tao usahay, di na kahinumdom o Ginoo, kay ang ilan na lang kaugalingon ang ilang hunaw-naon. And Apostle Paul says, in the last days, there will come times of difficulty. Question, why? 1 Timothy chapter 6 verse 10, the people will be lovers of money. Nganong moabot ang panahon sa kalisod, kung hapit na moabot ang Ginoo, ang mga tao, ang ilang kasing-kasing, naa na lang sa kwarta. Naghunahuna ang tao nga, kung kwartahan ka, malipayon ka. No! Money could not guarantee that you will really have happiness. Kahibaw ba mo, daghang mga adunahan, daghang mga kwartahan, way kalipay. Pero na mga pobre kaayo, naslaom sa tayan tabunok, aligri kayo. Malipayon nung ganin ng agi gud mo diha sa may Plaza Independencia. Agi mo diha, na mga magtiayon diha nga naraskilid. Sikig pangintaw anay. Naskilid siya ka ng white gold nga naguba. Nawa diha mga magtiayon. Daghan pa kay anak, magkaanak. O giunsa na nila nga, wagoy klarong bongbong. Unya magtabi, perting alegriya, nada. Mangaon, maglungag, naras sila diya. Pobre kayo. Anak mo sa mga minteryo. Dili mo hadlok, minatay, magkadaghan ng ilang mga bata diya. Unya ang imo makita ba? Malipayon sila. Padoong ko diri syudad, na ako'y katupad nga, Fortuner nga, perting bag-uhag yun. Ang bintana, dili man tinted. Tanaw na ko kaya, nahunong mami kay stop man. Tinudluay ba ditong magtiayon ako. Igod sa banam. Naunsa na mahinuni nga. Kabugnaw sa Fortuner, init kay ang uso nagsakay. Pero diha sa mga lagtang, lingkod-lingkod ko sa munda pring karsada. Agi ang pobre, gadag, bisikleta. Ang babae nagsakay, gaana sa kanang manubila ba? Kilid, anak. Hasta sige nagitay si katawa, init. Alas 11 ko sa udto. Still, di gyud ay magarantiyahan nga kwarta may makalipay sa tao. Ang makalipay sa tao,
kung nakontinto ka unsay gihatag ang panalangin sa Ginoo nimo. Amen? Wealthier people tend to be happier than those with financially challenged individuals. No, it's not guarantee. Kadaghang mga bilyonaryo nga buwag sa ilang asawa, ilang bana, tungod kay dili ang kwarta may makalipay. Tistingi gud ninyo, butangi gud inyong katri og tagpila ka libo. Unya, ligid-ligire, kamo mga asawa ba, ligid-ligire. Di oy. Kuhaan ang kwarta, pulihin inyong bana, di ba? Kini, di ba? Dili kwarta makalipay sa tao, eh. Dili garantiya ang kwarta makalipay sa tao, Bibian. Ha? Ang makalipay sa tao, kung makontinto siya sa panalangin nga gihatag sa Ginoo niya. Kanang di na lang ka mo alagad sa Ginoo kay mangwarta ragyog ka. Wa na kay panahon mo basa sa pulong sa Ginoo kay mangwarta ka. Wa na kay panahon sa imong bana kay mangwarta ka. Wa na kay panahon sa imong asawa kay kwarta na lang ang nasi mong una-una. Dili siguro na may makalipay ni mo, eh. Ay, usa ka, ay, pastor, kibaw ba ka namatay ang mama nila ni So-Anso? Mama ba? Hay man si, ato ra, pastor. Condolence, Brad, condolence. O lagi, pastor, namatay si mama, eh. Edad na. Abi ni mo, pastor, no? Andi na mo malimtan sa mong mama, namatay naman gito, no? Ang iyang katihik. Ha? Grabe, pastor. Gikan kagmay pa mi. Sige lagway kwarta. Nangamin niyo maglisod mi, mangayo mi hinabang niya, way kwarta. Nay programa simbahan, mga igamot, way kwarta. Ang pirmi niyang isulti, kinahanglan ang tao mangandam gyud sa iyang ugma. Yaon niya, pagkamatay niya, pastor, nanguli may mga igsoon. Among gihipos ang iyang katre. Nakita na mo dito, pastor, pretend nagkahandang linibo dito, 500 sa laom sa iyang banig. Giihap na mo ang kwarta, pastor. Nikabat og 1.4 million. Ang problema lang, pastor, kay perti ng daanas mga kwarta. Among gipailisan sa bangko. Abi ni mo, pastor, pila na lang na ilis? 23 mil. Question! Ang iyang pagkatihik nga di siya maghihatagon sa iyang mga anak, di siya maghihatagon sa buhat sa Ginoo, kay aron iyang andaman ang iyang ugma, tinuod ba nga naandaman niya? Nagamit ba niya ang iyang kwarta sa iyang kasubra katihik, wa na magay siya musuporta sa iyang mga anak, nagamit ba? Wala, oy. Mga kaigsuunan, karong gabi una, akong gipasalamatan ang Ginoo. We have 2,700 viewers. Kamu nga naa diharon nagtanaw. Instead of focusing your mind on money, let us focus to the one who gives us money. Ang maghatag kanato og salapi, ang naghatag nato og panalangin, mo'y atong himuong sentro sa atong kinabuhi. In the last days, there will be times of difficulty because the people will be lovers of money. And 1 Timothy chapter 6 verse 10, the love of money is the root of all evil. Nindot ba sa ning natay kwarta, no? Pero dili lang garantiya. Sahir ba makwartahan ang tao, no? Di na kailag silingan. Ay, bisag ka ng 5-5 lang, ibutang ko sa mga mata, diri ka, kita ba ka imong silingan? Di na kakakita, oy. Sinsiyo pa ganina, unsa na papel may ana, matumbal na siya, di na siya kita siya silingan, di na kita siya daan. Imong utok nga nanas kwarta, di na kakita sa Ginoo.
Kwarta naman pirmi ang nasi mong hunahuna. Sige lang ka hunahunang kwarta. The love of money is the root of evil. You read the story about German tycoon, Adolf Merkel. Sa iyang pagka-milyonaryo, iyang pagka-bilyonaryo, he committed suicide. It's not a guarantee. Money could not really give us satisfaction. Money could not really give us happiness. Money could not... Pero ang kwarta, makakuan ba yun siya? Basta gamiton lang nimo sa sakto. Diba? Why namatay sa way kwarta? Namatay sa utang noon. Tungod kay way kwarta. So, we are reminded by Paul, but understand this, that in the last days, there will come times of difficulty. Hindi na mo lihok. Kaya nanamaguta sa panahon sa kalisod. So, naglisod na sa niyag lihok. Ha? Lovers of money. The more you love money, the more you lack money. Kung ang imong una, kwarta lang, kwarta. Sige lang kakulang ang imuhang hunahuna. Gikan sa panahon nga nag-working student ka, galisod ka, hangtod nakagraduate ka sa kolehiyo, sa imuhang paningkamot, nakatrabaho na lang ka, lisod gyapon imong hunahuna, nahimo na lang ka pangulo, lisod gyapon imong hunahuna. Ako isulti ninyo. Ingon ang usa ka, abi nimo, Uncle, si Daddy, ilado kayo nga daghang kwarta ba? Pero kung unsa na iyang ba nga iyang rason aron di may mangayo, gikan gagmay pa may hantod karon, maura nagabalik-balik. Sa panahon nga gamay pa kay siya granggo, sa panahon nag-working student siya, way kwarta. Ni-graduate na lang siya, ang nasa baba permanente, way kwarta. Nakatrabaho na lang siya, way kwarta. Naminyo na lang siya, way kwarta. Hangtod na dako na lang iyang ranggo, sige lang way kwarta. Iwang usa ka anak, rabi ni Daddy, ilado kayong kwartahan, pero sige lang nagway kwarta. Hangtod mo, dako na lang ang sweldo. Kung unsa na'y rason iyang ginagamit, maura na permanente. Lovers of money, the more you love money, the more you lack money. Wagad. Murag madisturbo ko nila. Kung hapit na moabot ang Ginoo, the people will be proud, will be unholy, abusive, arrogant, heartless, slanderer. Palihog na lang ko. Tulpok diha kung mo anak ko, anak na lang ninyo ha. Kanamura na lang kamo may akong silbing kuan. Clicker ba ha? Oh. Targeton ganin ako na inyong mauna na. The people will be without self-control, ungrateful, unthankful, disobedient to their parents. Ang mga bata usahayo, di na mapasalamaton, Pareha sa amo ang officer sa una, nagpaayo siya siyang sakyanan, na inidool ditong bata, na ngayon, nagkilimos ba? Sir, ngayon ko hinabang, sir. Ingo din ang gipangayon. Taga di man kadong. Taga Talisay, sir. Pareha dito, taga Talisay masago. Asa dapit sa Talisay dong? Sa kuan, sir. Sige man yung interview. Tagayin ako, sir. Wa na day kay ginikanan dong. Naaman, sir. Hay man day imong papa. Naaman, sir. Tapos balay, sir. Una, wa day siya gahatag ni mo kuan. Sir, tagayin ako, sir. Itagaan niya 20. Paglakaw sa bata, ingon day bata. Dagagay pangutana niya, 20 ra di ay. Paita, na ay mga kinaiya na to sa ay mga, dili ganita ka, pasalamat sa Ginoo, magmahay pa ta. Ang kinabuhi lang daan nga naan nimo, dako na kay napasalamatan nimo sa Ginoo. Murag ni week sa battery sa tigtulpok.
not loving good, brutal, way kaluoy, treacherous, mabudhion, excessive pride in oneself. Thank you so much, Engineer. Lovers of pleasures rather than God. Kung hapit na gani maabot ang Ginoo, ang mga tao, mas naa sila'y panahon sa luling ayaw. Panahon sa laag, dali kay makailis ang mga anak, dali kay kailis ang ginikanan, pero panahon sa simba, maglalis pa kay malate. Pero laag gani, astang dali Pag adto na mo sa Jerusalem, kana mao man ang Jerusalem. Kanang luyo, kanang naimura gold, nakita ninyo mo nagingan lag Dome of the Rock. Diha si Ginoong Hesus gipangutan na sa iya mga tinun-an, unsa may ilhanan Ginoong Hesus kung hapit na kamo balik? Ang iyang tubag, many will come in my name claiming that I am the Christ and will deceive many. Usa sa mga ilhanan nga hapit na moabot ang Ginoo, naay mo ingon nga ako mao si Kristo. Dili mo kaadto sa amahan, gawas kun moagi mo nako. Na ba na? Kanang moangkon nga siya si Kristo. Nya mutago. Hadlok. Kuya Ben, ano kanang Kristo ka nya mahadlok? Talagsaon ra na oy ka. Ako mao si Kristo. Di mo kaadto sa amahan kung wala ko. Unya mo tago. Kuya, kabahin na sa ilhanan. Nga hapit na mo abot ang Ginoo. Many will come in my name claiming I am the Christ and will deceive many. Kung hapit na mo abot ang Ginoo, you will hear wars. Mga rumors of wars. Pero niingon siya, ayaw mo kabalaka, kay di pa na mao ang katapusan. Dili pa na mao, ilhanan pa na. Naa magaygubat sa magtiayon, di ba? Yan siya dahil, maminyo ganito tagaan gitu kag mga bituon. Paghubog sa banab, tamparusan bitaw, ingong asawa siya. Kita am siya bituon, siya mao ni mong gisaan na ko, no? Kita bituon. Kung hapit na mo abot ang Ginoo na ay mga bituon, nga mga tagak. Kung hapit na mo abot ang Ginoo, adunay mga earthquake sa lain-laing mga lugar. Naglingkod ko diha dapit ni Gudo ba? Ang tapad nako si Pastor Traso kanang gilingkuran ni Harlem. Ana day ko. Mura kong nalipong elder. Elder may tawag na mo ni Pastor Traso. Ingon sa siya, ako ganun siya, mura sa kong lipong. Ikaw, lain man yun. Nawag mang akong anak, igawas ko dito. Uyab pa to ang akong kamagwangan o ang iyang asawa. Pagawas na ko dito, ingon akong anak. Tawagi ko skit-kit de, kung naunsan na ros pinangga, magkina niya yung sa uyab pa na sila. Tawagi ko de, kay gakuan ko nung dito sa ayungon, kay paggawas na ako dito. Kitaan man akong tanang mga tao, mga sakyanan padunga tos bukid. Wala nga naman Napoy mga pulis ka motor, ako gisyagitan. Chep! Ngano na chep? Ingon bito na pulis siya. Sige na ka, tsunami! Tsunami day! Ang akong gimo, wa na ko mabalik diri. Kuha na ko akong sakyanan. Padagan din ko. Nya naaman day usas amo mga sekretary nga gusto mo sakay nako, wa nako kakita. Perti niya hiubusa diya nga anak day na bisag mga pastor panahon sa kalisod iyahay na. Padung ko tos bukid. Padung ko nga Upra. Pag abot sa upra dito, murag halos na lang ako lagi dasmoon ang mga sakyanan kay dugay kay ako maabtan niya ako tsunami ba. Sige na ako nagiablihan ang mga bintana. Ako nagiablihan bintana kay anak nako. Inigtanaw nako sa amin basta ang tubig na nagisluyob. Saka din ko ng bildinga. Ikabot na sa tunahan, anak na sa ko ng bildinga. Yep.
Akong opisina dito pa man sa may Iscario, si Bisi. Si Joey Cordero gasyagit-syagit dito. Ano ba, sir? Kung nga, sipat na mo! Siya naman ko, tsunami! Igo, may nagtungas dito pa doon sa opera. Tungas pa doon sa opera. Millions of people going to the mountain just to escape from the tsunami. Pag abot na dito sa opera, parking na ko, nanan ako. Nakahuna-huna, bitaw ko. Miller man yun na diha, Naman ko yung first cousin diha, si Carol Domingo, nga modisto na karon. Carol, saka ko no sa 5th floor sa hospital, tanawa ang dagat. Ingon na si Carol, alegre manggay mi diri ron, kay ang among pasinti gipangbiyaan sa watcher. Di ako na what ako na pasinti gasakay siya kagalingong wheelchair. Ano ka gibiyaan ko sa watcher. Nagiyahay sa panahon sa kalisdanan ang pasinti ug watcher iyahay na libre silang kinabuhi. Pag ay ko tanawa diha Karol og na ang dagat ingos Karol. Linaw mang dagat juwer ko. Uwawa biyane niya. Nanawag na ko sa kong asawag anak. Sige na mo, sibat na mo Kisanta. Kay Kisanta, bukid man na sa mga. Sibat na mo Kisanta. Ingon di akong anak. Klaro ha, dade, kay hasol kay magdagan-dagan ta dito niya. Wa, di ay. Ikaw ayaw na mo, huwat-huwat. Di, ritso na mo. Ikaw, sige, mag-ampo sa mi. Ikaw, sibat na mo ba? Paita kinabuhiyagin. Pastilan. May balik ko dire. Kaya pag ingon ni Carol nga linaw, di nanaog na ko gikas opera. Balik na ko diri niya. Si Pastor Katani, chairman din Ang meeting, nagpadayon kay Igsikom. Pag abot diha, wa ko kibaw nga si Pastor Traso, nakadungog din ni sibat ko. Sumbagon bitaw ni akong kilid siya. Ikaw ba? Og natinuod, ikaw ray buhi ako patay. Manihol kag imo. Sukod siya na ako. Ingaw na siya, wa na ni amiguhay ni mong style no. Ikaw saan mo, balik pa ko ni mo. Aron na inon ka nga, sibat na ta nga, wa na dito, tsunami na, di patay tatanan. Nga, buot na ko ipasabot. Yan, nahibawaan di ay, dito des carbon na, di nanawag ni tsunami. Tsunami! Di tsunami? Ang anak din niya ba, gitawag tsunami. Pasti lang kinabuhi Pero matod pa sa kong kaila. Pagbalik nila sa carbon, ang ilahang mga karne dito og isda, wa ginawa. Kaya mga kawatan, nag-unas bukid. Naawahing mga tindira og tindiro, nauwahi pagsibat. Ang mga kawatang dagko, nag-una nagdagan. Pero ang point nako ba, kanang mga tsunami nga tinuod, kanang mga linog nga tinuod, kabahin ra gyud na sa ilhanan nga hapit na moabot ang Ginoo. Matthew 24 verse 7, gutom na. Tagalog man din nga akong gi-quote ba from Facebook. Gutom na nga. Binagyo pa. So, ang mga pulis nagtabang sila sa mga gi-rescue nila ba? Gitabang nila. That famine, earthquakes are just signs of Christ coming. Just for 3 minutes, signs of Christ coming, the moon will not give its light, and that was last April 8, 2024. The stars will be falling from the sky. And Mark 13:25. Sa hapit na moabot ang Ginoo, ang kaalam muuswag. Tinuod ba na, mga Tinuod ba nga mga kaalam karon ni uswag? Cellphones? Part na sa ni uswag. Mungadto mo sa Amerika karon, nanay mga sakyanan dito nga why driver. Lingaw kay ko kaagi sa tong nagwali nga sakay na kuno si anak. Kay dito imo ra man musakay ka kanang mga way driver nga sakyanan, imo rang i-set daan imong lugar. Nasayop siguro tulpok niya ang address ba. Na-deliver siya sa lain nga lugar. Yung saan ko nun niya, ang yaw-yawan mo, may driver.
biyaan na dito ba? Bahala, magbuwag ta sa kyanan ka. So, pero ang point na ko, ang kaalam gihatag sa Ginoo. And to my conclusion, according to Luke 21, chapter 21, verse 28, from the New International Version, when these things begin to take place or begin to happen, stand up and lift up your heads because your redemption is drawing near. My dear friends, Matthew 24:14, and this gospel of the kingdom shall be preached in the whole world, and then the end will come. Kanang mga ilhanan nga gihatag sa Ginoo, iya ra na gituyo aron masayod ta nga makaandam ta nga hapit na siya moabot. Because gusto sa Ginoo nga inigbalik niya maandam ta. Pero mangutanang ka, kanus siya mobalik? According to Matthew 24:36, no one knows. But no one knows of that day and hour, not even the angels of heaven, but my Father only. Ang nakahibaw lang kanus mobalik ang Ginoo, ang Diyos Amahan lang. My dear friends, but the one who stands firm to the end will be saved. Now you know the signs of Christ coming. Hinumduming gusto gyud si Ginoo nga kitang tanan mga luwas. Remember, there is a problem. There is a challenge. One of the greatest challenges, who could be His agent to prepare the lives of the people before His impending return. Now we know that Christ's coming is very soon. He wants us all to be prepared. He wants us all to be with Jesus when He comes. Ang handom lang sa Ginoo, kinsay mo pahibalos sa mga tao nga hapit na siya mobalik. And I would like to tell you, one of the solutions could be you. May God bless us all tonight.